Maayong adlaw kanimo. Ang gingharian sa Dios gusto niya nga mahibaluan sa tao tungod kay siya nga Dios dili gusto nga adunay usa nga maimperno. Gusto siya nga ang tanan gayud makadangat sa paghinulsol. 2 Peter 3:9. Ikaw nga tao, gibuhat ka sa Dios nga adunay espiritu, kalag ug lawas. Ug ang lawas nimo, kung mamatay ka sa lawas nun nga kamatayon, mobalik na sa yuta, kay sa yuta na gikan. Ang imong espiritu mobalik na sa Dios, kay sa Dios na gikan. Ecclesiastes 12:7. Ang imong kalag duha ang pwedeng mapadungan kung kalag ka nga anak sa Dios sa iyang pagtan-aw, langit ang padulungan. Kung kalag ka nga ang pagtan-aw sa Dios anak kasayawa, impierno ang padulungan. Ang gingharian sa Dios maunay wali ni Ginoong Jesucristo nga ang makasulod lamang ni anak nga gingharian, ang mga born again lamang. Kung gusto ka nga ikaw makasiguro nga makasulod ka ni anak nga gingharian, kinahanglan nga masabtan nimo ang kaluwasan sa kalag nimo nga nagkinahanglan og maluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo sa tao nga wala pa sa gingharian sa Dios naa sa gawas. Si Ginoong Jesucristo naa sa sulod sa tao nga naa karon sa gingharian sa Dios. Si Ginoong Jesucristo ang nagwali nga ang tao makasulod lamang o makakita sa gingharian sa Dios kung ang maong tao maborn again. Kung gusto ka, kung ikaw nga tao ang naminaw karon nga wala ka pa makadawat kang Ginoong Jesucristo sa personal nga pagdawat sa pagtuo nga kinasing-kasing, sundan ni ang maong pag-ampo. Ako kining igiya kanimo para ka makasulod sa gingharian sa Dios, kay mauna ang iyang gisulti, iyang giwalis sa Juan Kapitulo 3. Ang pag-ampo sunda kini kung ang imong pagdawat nga imong gituoan sa una nga dili klaro o dili ka sigurado nga pagtuo to nga kinasing-kasing, sunda kini kay mensahe kini para kanimo, para ka makasulod sa gingharian sa Dios. Kay ang gingharian sa Dios pwede ang tao mahanaa sa pagkaron tungod kay ang gingharian sa Dios mauni ang giingon ni Ginoong Jesucristo sa Juan Kapitulo 3 nga ang mga born again lamang ang mga makasulod diha, o ang naa na kadto nang gihimo nga mga born again. Ako ning igiya kanimo para ka makasulod sa maong gingharian, kay kun ang imong pagkatao nga dili ka klaro nga naa ka na sa maong gingharian, ang pagtan-aw sa Dios kanimo anak ka sayawa, bisan kun tuod klaro ang imong pagtuo, unya wa ka makadawat kang Ginoong Jesucristo sa pagtuo nga kinasing-kasing, sumala sa Roma Kapitulo 10 versikulo 9 og 10. Ako kining igiya kanimo, kay ang pagtuo nga kinasing-kasing, ang balaan nga espiritu ra ang bugtong makaproducer ni ini. Kung ikaw ang mga tao nga naminaw ka karon nga ang pagtuo nga kinasing-kasing imong na-evaluate, imong na-examine nga
dili kaayo klaro to nga panahon ang imong pagtuo nga nagdawat kana kang Ginoo Kristo, sunda kini ang maong pagampo kay kini para gayod kanimo, para ang imong kalag makasulod sa gingharian sa Dios. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Ako nagaabli sa pultahan sa akong kasing-kasing o kinabuhi o dawaton ko ikaw ingon nga akong Ginoo og manluluwas. Sulod ka karon kanako Ginoong Hesus sa akong nga kinabuhi. Salamat sa imo nga pagpasaylo sa akong mga sala ug paghatag mo karon kanako sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat sa imo nga paghimo nimo karon kanako nga born again nga nakasulod na karon sa gingharian sa Dios nga imong gisgutan Ginoong Hesus sa Juan kapitulo 3. Himo ako nga tawo Ginoong Hesus, sumala sa imong kabubuton. Amen. Kung nasunod to nimo ang pag-ampo sa pagtuo nga kinasing-kasing, ikaw naana kakaron sa gingharian sa Dios. Og siyang nagsulti ni ana kay ang pagtan-aw sa Dios kanimo born again kana, og ang imong kalag nakadawat na sa kinabuhi nga walay katapusan. Unang Juan 5:13. Ang nakadawat sa imong kinabuhi sa kinabuhi nga walay katapusan maong ang imong kalag. Kung gusto ka og dugang kasayuran, may tungod sa pulong sa Dios, may tungod sa tin-aw nga pagpahayag sa daghang mga mensahe, may tungod sa pagtulunan nga born again, bisitahin lang ang akong YouTube channels, Spiritual Truth by Sadi Singgoran. Didto nimo ma-discovery pag-ayo ang pagtudlo ni Ginoo Kristo sa pagtulunan nga born again, o mausab ang gitudlo ni Apostol Pablo, o mausab ang imong makatunan pag-ayo may tungod sa born again nga pagtulunan. Daghang salamat.